Kapuya, daghan na paani eh. Padayong ta, kaya di pa pwede mo pahulay. Dan. Aji, okay ka ba, Je? Ay, okay ra ko be. Di lang ka ha, mahulog ka. Salamat, nakauli ragyod. Hi, baby! Hi, Mama! Asa mo si Papa? Papa, nana si Mama. Ha? Uy, di. Wapanay ka na humandi, ha? Na, wagad, tindagahan na paani. Unsa man yung tao na siya, uy. Pagpahuway ba? Basig nakalimot ka, napabiya ka duty niya. Unsaon ako pagpahuway nga naglakaw-lakaw mo pugkapod. Ha? Usay connect. Alam dahil ning lakaw ko, magpahulay dahil ka diha, ah. Siyam taon na siya eh. Masig nakalimot ka. Ikaw biya akong pahinga. Eh? Ne, kone. Ha?